matagutlo, matagadlaw. Adunay mga panghitabo didto sa kauluhan, panghitabo sa gawas sa atong nasod, ug adunay mga panghitabo dinhi sa atong dapit. Mga panghitabo nga mao'y makapaikag sa katawhan, nga mabinantayon sa lakat ug dagan sa panahon karon. Itanyag ning istasyon DXSR ang 7 o'clock Breakfast News. Igala, kumusta? May buntag Iligan, may buntag Mindanao, may buntag Pilipinas. Adlaw Martes karon pitsan 9 ni buwan sa Hunyo ning tuiga 2026. Sangan sa ato station manager Pastor Ruben Sulapas, kini ang inyong ka-isar kabisaya Nonay B. Ang matod sa hanay sa balita sa alas 7. O karon sa uluhang tudling sa ato mga balita, klase sa Iligan, pribado o pampublikong eskwelahan suspendido hangtod karong adlaw tungod sa nasinati nga linog. Namatay sa linog sa Mindanao ni Saka ngadto sa 19 ka mga tao. Construction worker sapon sa drug bypass operation. Tsunami warning nakataas sa siyam ka probinsya human sa magnitude 7.8 nga linog sa Mindanao. Emergency Medical Assistance Team sa Luzon ug Visayas naka-standby aron maglusad og field hospital human migo ang magnitude 7.8 nga linog. Senador Pangilinan mipatinaw nga dili hearing ang gilusad sa Blue Ribbon Committee. Balita sa gawas sa nasod, Prime Minister sa Japan naninguha nga makigtambayayong ngadto sa mga kanasuran sa Pacific. Balita sa kinabuhing Kristiyanon, mga pagpangatake sa anti-Christian ug anti-Semitic ni Saka sa France. Kini ang uluhang tudling sa atong mga balita nga dalit kanato ning istasyon DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa Dakbayan Siligan nga nagsibya sa balang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Anchor Broadcasting Corporation. O karon sa kompleto nga detalye, suspendido ang tanang klase sa pampubliko o pribadong eskwelahan sa Iligan kagahapong adlaw hangtod karong adlaw Hunyo 9. Kini tungod sa nasinating linog sa Iligan diin sentro nga miigo kini sa Baybayon sa Sarangani alas 7:37 kagahapon sa buntag sa adunay gikusgon nga 7.8 magnitude. Sumala pa sa Feebox nga gilauman pa ang dugang mga pag-uyog o posibleng kadaot gikan sa linog. Kini nga lakang aron masiguro ang kaluwasan sa mga estudyante o mga magtutudlo. Gihimo kini aron masusi sa Department of Education, DPWH o City Engineers Office ang kahimtang sa estruktura sa eskwelahan human sa linog. Gikatakda nga mobalik ang klase sa Hunyo 10. Gawas kung adunay pagbag-o depende sa resulta sa inspeksyon. Ang direktiba subay sa Executive Order number 61 nga gipagawas ni Mayor Frederick Siao isip suporta sa mando ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. Misa ka ngadto sa 19 ka individual ang gikataho nga namatay sunod sa magnitude 7.8 nga linog nga miigo sa pipila ka bahin sa Mindanao. Sumala pa sa Office of Civil Defense sa spokesperson Johnny Castillo. Padayon pa nga gi-verify ang maong ihap sa mga namatay. Gikan sa maong gidaghanon 16 ang gikan sa Region 12 samtang laing tulo ang nagagikan sa Davao Region. Sa inisyal nga taho ana sa 134 ka mga tawo ang naangol samtang 7 ang na-record nga nawala. Padayon pa karon ang pagpangalap og dugang impormasyon sa Office of Civil Defense kon asa ang pipila ka mga namatay gumikan sa nahitabong landslide.
Giaresto sa kapulisan sa police station to si alias Jason. Human mapalitan og usa ka pakete sa gituang shabu nga mobalor og 300 pesos atol sa bypass operation dito sa Purok Sunflower, barangay dito Kalan. Samtang nakumpiska gikan sa suspect ang laing upat ka pakete sa shabu. Giangko ni Jason nga iyaha ang mga nakuhang butang apan igo lamang siya nga gisugo sumala pa sa iya ang kauban sa trabaho. Temporaryong anaa karon sa ang suspect sa police station to alang sa tukmang kasong ipasaka batok ngadto kaniya. Sa kauluhan, nakataas sa tsunami warning sa siyam ka mga probinsya. Human nga migo ang kusog nga 7.8 magnitude nga linog sa sarangani kagahapon sa buntag Lunes, Hunyo 8. Sa gipagawas nga localized sa tsunami warning sa Philippine Institute of Volcanology and Seismology, PHIVOLCS, gilauman ang kapin sa metros nga gidak-on sa balod ang mohapak sa coastal areas o street og mamahimong mulungtad og pipila ka oras. Lakip sa mga coastal areas sa mga probinsya nga gipahimangnuan sa tsunami warning mao ang Sarangani, Davao Occidental, South Cotabato, Sultan Kudarat, Zamboanga del Sur, Zamboanga Sibugay, Basilan, Sulu ug Tawi-Tawi. Gitambagan ang mga residente nga ana sa coastal areas sa mga nasangpit nga lugar nga gilayong mubakwit sa pinakahabog nga lugar. Naka-standby ang Philippine Emergency Medical Assistance Team sa Department of Health sa Luzon ug Visayas aron maglusad og field hospital human migo ang magnitude 7.8 nga linog sa Sarangani kagahapon sa buntag. Sa usa ka statement gisulti ni Health Spokesperson ug Undersecretary Albert Domingo nga gilayon usab nga inactive ang mga crisis protocol sa DOH hospitals o Center for Health Development Regional Offices. Nagpahigayon usab og rapid assessment sa kahimtang sa mga health facilities ang Departamento sa Panglawas og lokal nga kagamanan aron masiguro nga luwas ang tanan nga pagadalhan sa mga posibleng pasyente nga naapektuhan sa linog. Nakaandam usab nga i-deploy ang Health Emergency Response Team sa mga hospital sa Departamento sa Panglawas ug sa mga Center for Health Development base sa ground operations. Nagpahinumdum usab ang Departamento sa Panglawas official sa tanang mga lugar nga apektado sa linog nga mag-amping gikan sa aftershocks ug mosunod sa gipatuman nga tsunami warning. Gipatinaw ni Senador Kiko Pangilinan nga dili hearing sa flood control scandal ang ilang gilusad nga Blue Ribbon Committee. Inay hearing, consultative meeting lamang ang ilang gipahigayon agig respeto sa ubang mga senador. Sa gawas nga bahin sa Senado, miabot na ang 18 ka mga kanhi marin sa security escort ni kanhi kongresista Saldico aron na mopahayag sa ilaang testamento apan wala kini pasudla sa consultative meeting. O karon sa balita sa gawas sa nasod, gipamahayag ni Japanese Prime Minister Shinai Takaichi nga gikinahanglan nilang makigtamayayong alang sa mga kanasuran sa Pacific aron nga pagasulbaron ang mga maritime issues nini. Sa iyahang pamahayag sa Island States sa Ocean Summit, gipamahayag ni Takaichi nga ang naasoy nga tambayayong makatabang aron nga pakusgan ang pakighiusa sa mga nasod ilabi na sa maritime issues sa Asia Pacific region. Ang naasoyng pamahayag nadunggan sa 300 ka mga katawhan gikan sa 30 ka mga organisasyon o kanasuran. Balita sa kinabuhing Kristohanon, gikataho sa French Interior Ministry nga adunay pagsaka sa mga kasong pagpangatake nga adunay kalabutan sa anti-Christian ug anti-Semitic sentiment. Nataho nga adunay 75% nga pagsaka sa naasong kaso sugod pa sa tuig 2025 nga nakaapekto sa kinabuhi sa mga Kristohanon, samtang 53% sa mga Hudiyo. 53% sa mga Hudiyo. Samtang sa mga kasimbahanan o sinagugal, 34% ka mga kaso nataho nga nakasinati og mga pagpanglotos.
karon sa kahimtang sa dagan sa panahon, palay makaapektar ang southwest monsoon sa western section o sa northern o central Luzon. Ang Ilocos Region, Batanes, Babuyan Island, Zambales, Metro Manila ug ang ubang bahin sa nasod makasinati paghapon ug madag-umon nga kalangitan ilabi na sa pag-abot sa panahon sa kahaponon. Inubanan sa mga patak-patak nga mga pag-ulan, pagpanalugdog, pagpangilat, epekto sa southwest monsoon o localized thunderstorm. Sukod sa temperatura, dinhi sa dakbayan sa iligan ang kabugnahon ana sa 26 ug ang kainiton mosangko sa 32 degrees centigrado. Ang adlaw misilang kaganiya sa 5:25 ug mosahop unya sa 6:24 sa sayong takna sa kagabhion. Inyong nabati ang kinatibuk-ang hanay sa balita sa alas 7 nga dalit kanato ning istasyon. DXSR 106.7 sa inyong FM dial. Ang bugtong radyo sa dakbayan sa Iligan nga nagsibya sa balaang kasulatan. Pinasubay sa inspired and preserved, not simply dictated, King James Version sa Angkor Broadcasting Corporation. Tungan sa tiksuat sa atong balitang internasyonal ug sa kinabuhing Kristohanon, Pit Jan, sa balita lokal, Coney Island, sa ato station manager, Pastor Robin Sulapas. Kini ang inyong KSR Kabisaya Nonaybi. Magpasalamat ug moingon, mahing buntag, Iligan. Inyong nabati ang 7 o'clock Breakfast News. Hangtod na usab og mga adlaw sa samang takna o sa samang istasyon. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw ug maayong buntag.